Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Bida, ugma na yun? Ugma dayon. Unsa man makasugod ka? Kasi trabaho na ko. Sugod ka. Himuon ka na kong driver? Driver ko nimo? Oh, driver ka na ko. Ha? Puli-puli ta. Mo drive ka, and then mo drive sad ko. Pili sweldo na. Barato ra oy, 500 ang adlaw. Pero libre na tanan. Wow, libre tanan. Unsa man, sugod ka? Libre tanan. Ha? Get ka ate, Bibsi. Libre tanan ko tawag. O lagi, libre lagi tanan. Ayaw, makasata na eh. Gano ko taw makasabang ka? Nga libre man tanan. Libre kang higugmaon. O unsa? Sigaw ang mata, bida. Wala na apil. Lagi Labot. ikaw sa ingon mga libre tanan. Ang buot na kong ipasabot ba, pwede nga ani ka matog, libreng kaon, pwede ka nga ani ka manglaba, ani ka mangutaw, ani ka maliko. Basta kay libre ang tanan. Mau ba? Niya to pila tong adlaw? 600 laging adlaw. Okay ka? Oo, sige. Nanghid kong nanay. Agad ako nimo ha. Basta kay andam kong mudawat nimo. Okay. Salamat, Bibsa. Ay, nawani na gitaan ni Andy. Bitaw da. Sila na permi magsulti. Nya kita na eh. Gipasagda na ta diri. Maog yun. Pero ba't di masagot kung makig-away ka? Wate katarungan? Chris, Ako no. Bisig yun sana ko si Franco. Wag na musugot na ako. ako noon, wa pa ko ka-explicar ni Miss Babes. Ay, pagkapait ba sa atong kahimtang, no? Nga naman Crisanta. Diligid na sila. Diligid na to saba. Nganong ingon ani nga atong gipati. Tinuod na. Tinuod na. Di ba? Unfair kayong kining atong kahimtang. Ay, sad pag-ingon anang unfair eh. Imo gisaway ang imong kagalingon. Ayaw na. Dawato na to unsa ta. Mao masad gani. Pero ulahin na kayo ta. Dilita kabugas sa atong gibati. Kung way gusto nato ang ekal, wa gyud. Mausad Chris, tinuod na. Pero gidawat na ko nin tanan. Ikaw pa nakipangutanan nimo. Unsa man? Dili ba gid ka maibog laki Andy? Sorry gid. Wa ko anong pagpatia. Pero og babae, Kung babae, mag-TikTok ning kasing-kasing ko. mo lagi no. Ako sad, magdayang-dayang nga akong kasing-kasing basta lalaki. Nabalaka ko Chris eh. Nabalaka ko nga magkaribal gid ning Franco. Pero nadiguro na magguto si Franco, nga imo jud na si Babes. Basig istorya lang sa tong iya. Kay kana sad si Miss Babes, di po di kalimot nga sayo na kay kugmaon. Bitaw no. Gwapa mas ka ng bayhanag gon. Mao gani. Na, uy, hindi na pa doong diri ay. Ang ayan kayong mupaso, uy, pang beauty queen ang pinasuhan. Oo gid Chris, tinuod gid na. Samot ko ka in love. Oh, Og si Franco na, tanawa. Mubo siyang Miss Babes. Taga-bagar kutob. bitaw no. Taga-bagar bitaw. Pero daling higugmaon. Tungod kay, malingaw ka niya. O mulaban yun nimo. Dili gina siya gusto nga daog-daogon ang tao. Ilabi nagbabae. Masukto gina siya. Niya na sila paingon dire eh. Oh, unsa naman Andy? Namuwa naman good ka. Nakainom na kasbino? Pila pa siya to eh. Part. Ay palawi, Part. Di naman yung Venus Lawas, Part. Bad na sale, Part. Sunod-sunod ko nimo. Paruson di karon. Ay. Uy, saan mo? Urgapit mo lang ibanggang sakyanan. Ni anasad siya. Kinsa na, Babes? Si JC. Isang GC. Akong uyab. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Biyaan taon na mo.
Sugaton ako siya sa gawas. Hala, no? May uyab di ay siya? Ipis, be. Part. Ipis. Labi, uy, nakunsam ka. Ahak ka ba yan niyo eh? Na-develop na ba unta ko da? Part, kinahanglan ready ka daan, unsa. Kasi ilang klases pagkababae ka ng mga dato, gwapa. Ya, nakaan ka maibog, ana. Huwag murag, imposible mahinoon nga may puntang sama ni mo. Yamat ragod. Binuang ng imo da. Nakatamay ka na ko, ana? Di man sa pagtamay taon. Mao day ginaingon nga real talk na siya, ha? Tinud-an na yung pagkasulti ba? Ay lagpalabi. Palabing sulti kay huot na binindughan ako. Sus. Adjust, Andy. Bawa, Adjust. wapapa na to, be. Wapapa. Tama na, basto sige da. Adjust ko, kutob sa kumay mo. Adjust ko. Ay, tanaw na to sa itag boys yung uyab, ba? Oh, gwapo yung tingali. Kaya iya mang uyab. Ito nang makita, Ron. Hey. Gaya ng kable. Okay. Gaya ng kable ni oy. Oh. May bisita ka? Yes, JC. Ako mga higala. Mawa. Tanaw to ko sa dagkwenan nila. Kinsa na mga tawa na? Mga kaila ragod. Unsay mga dagway tanaw na ko. Klarohon ko rin dagway nila, okay? Okay. Ipaila-ila ti kanila. Hala, uy. Mauna yung uyab. Naka-jacket, naka-sunglass, may kitason. Ay, mura dyan si Paolo Avellino. Wa na. Wanin ako. Adong na din yun. Hello, Andy. Chris and Franco. My boyfriend, JC. Hello, Sir GC. Kinsay panganib? Franco, sir. Franco, ha? Og kini si Andy. Oh, hello, Andy. And kini, mao si Crisanta. Oh, hello, Crisanta. Hello, gwapo. Unsa man ni sila mandahinig ukay-ukay? Unsa? Dili, uy. Nindag ukay-ukay. Dili sila manindahig ukay-ukay, uy. Kini siya, kisa ti panganib mo, no? Franco, sir. Franco. Wow! Seems familiar. Familiar na kung dagkoy ni mo, no? Mo ba, sir? Yeah. Di mo ko rin mo kita, sir. Yes, nakita na ko dito sa police gallery. Murag, suspect ka sa mga snatching. Usak! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.